Labing gamhanan nga Dios, nagapasalamat kami ning buntaga nga ikaw mao sa gihapon. Ang kagahapon karon og sa walay katapusan. Salamat sa imong grasya nga nagadagaya sa among kinabuhi ug sa imong kamot nga dili kini hamubo apan hataas kini aron sa pagkabot ug pagpangalagad sa mga kaigsuunan, sa mga katawhan, sa imong mga anak nga dunay daghang mga panginahanglan. Dining buntaga Ginoo, daghang salamat sa imong grasya. Sa pangalan ni Kristo Hesus, among Ginoong manluluwas. Amen. Praise God. May buntag sa itong makaigsunan nga nagapaminaw kanunay ning atong tulumanon sa kahanginan, worship on air, uban ni Pastor Rode Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship. Ning adlaw nga Domingo, mga igsoon, ako kang imbitahon sa panagtigom sa Throne of Grace nga himutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Pareho ra nga building gagiabangan sa Pag-ibig Office o sa PhilHealth, naa kita sa 4th floor, mga kaigsuunan. So bisita alas 9 karong buntaga. Nini nga takna dunay mga 9 o'clock, no? Then migsaka nimo di ka mahigawad tungod kay naay mga ushers nga nagahulat kanimo og alalay kanimo pagdala ngadto sa lingkuranan. So welcome ka sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship, mga igsoon. Og nining adlaw usab mga kaigsunan sa hapon, doon na kitay gitawag og preaching the gospel, no? From one house to from house to house, no? Kanang gitawag nga bringing the church into the community. So ang church atong dadon ngadto sa community, ngadto sa mga balay-balay. Kumo kana nga ang simbahan nga giingon sa balaang kasulatan dili church building, kundi mga believers, mga followers of our Lord Jesus Christ. So mga kaigsunan mo kana nga ang church ni Jesus Christ dili stagnan. Kinahanglan nga kini moving, because the church is a living organism na nagalihok ug nagatubo kana, mga igsoon. So nining buntaga ma-Wednesday mga kaigsunan akong ipahibalo nga kanang Wednesday 6 o'clock sa gabi magsugod ang atong midweek prayer meeting. Ug unya sa Friday youth service, dunay youth worship service nga pagahimuon mga batanon. Doon na mo'y panagtigom kada Biyernes alas 6:30 magsugod sa gabi. Unya sa Sabado 6 o'clock sa buntag, mga igsoon ang atong panagtigom, no? Dunay dawn prayer nga pagahimuon. O unya pagka Domingo balik na naman sa atong regular session sa ato ang panimbahon sa Throne of Grace Global Fellowship. Wala kini mag-isip og unsay imong reliyon ug dili kini reliyon, mga kaigsunan, kundi mo kini ang gitawag og pundok nga nagasimba sa atong Ginoo. Usa walay gipihig nga relihiyon, basta mo tambong, maminaw o mudaig nga tus Ginoo, welcome ka sa Throne of Grace Global Fellowship. Nagapasalamat kita mga kaigsunan nining miaging simana sa birthday sa akong anak nga si Miss Pajin Orbe Isik. Sa iyang birthday mga kaigsunan last week, no? Atong gi pasalamatan ang Ginoo nga nakahatod kitag pagkaon ngadto sa mga kabataan nga naa sa Santiago o sa atong mga young people. So dalay ko ng Diyos o niya di atong the other Monday si Ronalyn, no? Naga-birthday siya. Happy birthday kaninyong tanan, no? Ang Ginoo magapanalangin. O karon mga kaigsunan, matuta sa mensahe sa pulong sa Dios nga nagkanayon kinahanglan Ginoo si Jesus sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Unsa man yung mga aspeto sa atong kinabuhi? Sa relationship, panalapi o tanang aspeto. Now sa relationship, ang atong pagtahod kaniya mas labaw kay sa bisan kinsa nga tao, bisan pagani sa mga miyembro sa atong pamilya. Mas tumano nato siya kay kang bisan kinsa. Nag-ingon si Jesus nga kung atong ikumpara ang atong paghigugma kaniya ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi, mura na lang kini og pagdumot. Ang Lucas 14:26 nag-ingon, kinsa katong muari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan o ginahan.
sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsoon dili mahimong akong tinunan. Kini makaigsunan controversial nga issue in the family kung dili kanato ni sabton ngadto sa espirituhanon. Kung sabton nato ni sa unod nun, controversial kini in the family. Pero kung ato ning sabton nga espirituhanon, mga kaigsunan in the spirit, ato kining masabtan nga mo reconcile din sa atong pamilya. Now, ang Ginoo nagaingon nga kinahanglan nga Ginoo siya sa atong relationship. Kinahanglan nga above siya sa bisan asa nga relasyon sa atong kinabuhi. Kung ang ato ang pagsugot sa Ginoo gitawag og pure, mga kaigsunan, ang atong family mo sugot pud sila sa Ginoo. Kalipay sa Dios nga the whole family mga lagad sa Ginoo. Pero walay laing paagi nga ang atong pamilya madala nato sa Ginoo, maging mahadlokon sa Dios ang atong mga anak. Walay laing paagi kundi mahimo kita una ang head of the family, mahimo siyang 100% sold out or convert. Dunay conversion, real conversion in her spirit, in his spirit. Kinahanglan nga tinuod nga pagkakabig ngadto sa Ginoo, nga Ginoo si Jesus sa kinabuhi. Kung makita kini sa atong pamilya, mo kini ang giingon sa Ginoo sa Buhat 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, you will be saved in your household. Sa ba nahimo kang blessing sa imong family, tibok pamilya maluwas tungod sa imo ang pagdawat sa Ginoo nga Ginoo si Jesus imong kinabuhi. Busa kining pagdumot diri ang mot pasabot nini mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga gihimo nimong number 1 si Ginoong Hesus diha sa imong pamilya. No? Mahimong number 1. Dili bot pasabot nga atong dumtan ang atong pamilya, nga biyaan nato atong pamilya. Gani si Apostol Paul mingon siya nga kung di ta kasuporta sa atong kaugalingon nga pamilya, mas dautan pa kita sa dili magtotoo. Sa ato pa concern ang Ginoo sa atong family. Pero ang Ginoong Hesus nagasulti sa kanato nga siya mas above pa sa relationship sa family. Mao kana ang gitawag og the lordship of Jesus Christ must be above in every aspects of our lives. So mo kana magkaigsunan sa relationship. Personal man sa atong asawa, sa atong mga anak, mga igsuon, sa inahan ug amahan. So kung makita kini sa atong family nga kita sold out 100% to the Lord Jesus Christ, then they will begin to submit themselves to the Lord. Ang ilang kinabuhi usab, ilang ihatag ngadto sa Ginoo. Kay nga naman mo kini ang giingon sa Ginoo, kung gusto tang mahimong disciple of Jesus Christ, sold out kita 100% ngadto sa Dios. So, in relationship, kinahanglan nga si Jesus naa diha makaigsunan, mao'y Lord sa atong relationship. Ikaduha, sa atong kaugalingon mismo. Nag-ingon ang Lucas 14:26 o 27, nag-ingon, kinsa kadtong muari kanako nga dili magdumot sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan, o kinsa kadtong dili mo pas-an sa iyang cross, og mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinunan. So mga kaigsunan, Jesus must be the Lord over our self sa atong kaugalingon. No, kinahanglan nga mas higugmao nato ang Ginoo labaw kaysa atong kaugalingon. Dili na kita ang matuman kundi siya na. Dili na kita maghimo og mga desisyon nga supak sa iyang kabubuton. Ang ato ng ambisyon mao ang paglakaw sa iyang plano o katuyuan. Mo kana makaigsunan. Mo na gitawag nga all for God and none of ourselves. No? Sa Ginoo na gayud ang atong kinabuhi. Ato nagyong gisurrender sa Ginoo. Giingon diha nga kung dili kita magdumot sa atong kaugalingon, dili kita mahimong tinunan.
Ang bot pasabot adi ay anang pagdumot nga dumilian nato ug unsay gusto sa atong kaugalingon nga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Ekspresyon ni kana sa pagdumot sa kaugalingon. Ang pagtuman sa Ginoong Hesus kaysa pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa atong kaugalingong unod. So mo kana makaigsunan nga kinahanglan nga si Hesus Ginoo sa atong kaugalingon. Dili basta-basta. Ikatulo, kining panalapi mga kaigsunan. Ang 1 Timothy chapter 6 verse 10 nagingon ri, mas higugmao na to si Hesus kaysa mga butang niining kalibutana. Daghang mga Kristohanon ang nahulog sa paghigugma sa salapi. Mao nga nawala sila sa ilang pag-alagad sa Dios og nahiagom sa daghang mga kagul-anan o kasakitan. Pagkadili day basta-basta makaigsunan kung atong higugmaon ang salapi. Matod pa sa Bible, for the love of money is the root of all evil. The love of money, no? Ang paghigugma sa salapi maoy gamot, no? Dili kay ang salapi maoy gamot sa dautan. Ang atong paghigugma sa salapi nahimong gamot sa dautan. Busa ang Ginoo nagaingon sa Lucas 14:33, sa samang pagkaagi walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Praise God. Mga igsoon, ang katigayunan dili kini moy atong giapas. Ang Dios, ang Ginoo moy atong giapas. Kay kung ang Ginoo na mo'y niya sa atong kinabuhi, yang idugang ang katigayunan sa atong kinabuhi. So mga kaigsunan, pataw o klaro kayo, unsa gyud ay kabugat ang tawagong tinun-an ni Jesucristo. Katapusang bersikulo ang Galacia 2:20 nagkanayon, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo na nga ania kanako, og kining kinabuhi ko karon akong gikinabuhi diha sa pagtuo ko sa anak sa Dios nga nahigugma kanako og nagpakamatay alang kanako. Mga kaigsunan, Ginoo ba si Hesus sa atong relasyon? Ginoo ba si Hesus sa atong kaugalingong kinabuhi? Ginoo ba si Hesus sa atong panalapi og katanang katigayunan sa atong kinabuhi? Mahimo lang tang tinun-an ni Kristo Jesus sa diyang Ginoo si Jesus sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Miabot naman ang kakna sa mga pagampo. Magampo kita kung buhaton kung ikaw dunay problema, mga suliran, mga balatian. Duyog kanako sa pagtuo nga ang Dios milagroso nga Dios kay siya man ang naghimo sa langit ug sa yuta, lakip na ang atong kinabuhi. Ang imo lamang buhaton higalag igsuon guniti ang radyo. Unya, kung ikaw layo sa radyo, imong tuong kamot, itapion sa imong dughan. As a point of contact, ang Ginoo magahikap kanimo, magbangon kanimo, o magaayo kanimo. Magampo kita. Daghang salamat amahan nining buntaga, nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon, karon og sa walay katapusan. Nagampo ako nga imong panalanginan karon ang tanan nga nagahikap sa radyo, ang tanang nagtapion sa ilang dughan, ngang milagro sa kayuhan mudangat ngadto kanila, ug mobangon nga magabangon kanila sa ngalan ni Kristo Jesus. Daghang salamat Ginoo sa kagawasan, daghang salamat sa milagro nga imong gihimo sa among taliwala. Kini mo akong pag-ampo nga pinagi sa mga labod ni Jesus na ayo na kamo. Mga igsoon ug mga higala, tindog sa imong himutangan ug ingna daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Praise the Lord. Ang Dios nagaayo ug nagpanalangin kanimo higala igsoon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Sultihi ako nining simanhona giunsa ka sa pag-ayo sa Ginoo. Sulati ako igsoon. Sulat kini maong cellphone number 0919-819-7708. Okay, daghang salamat kayo sa imong pagpaminaw o ayaw kalimot sa akong imbitasyon, pakikibalag kanako sa Throne of Grace Global Fellowship
Nemutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Sa samang building nga giabangan sa Pag-ibig Office o sa PhilHealth, nakita sa 4th floor sa Kalamang. Igsoon kini si Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship, magaingon nga ang Diyos magpanalangin kaninyong tanan. Bye-bye. God bless you all.